So, what's up mga guys? Karon mga guys, natay package na bot. So, kani siya nga package guys, nani siya story. Kani siya nga package. Kani day siya guys. Ako ni siyang add to cart. Kay, ganahan man ko nani. Ganahan ko. Kay motor siya niya. Akong dream bike siya guys, nga motor. Dream bike nga motor. Kunya, ako siyang gay add to cart. Ya, sunod ato. Kay nami ordero ni mama. Pagtanaw na ko sa kong kuan guys. Sa akong Shopee niya, nasa to ship. Nani siya guys. Pero wako nag-orderan niya or nag-check out guys. Okay numdum nga ako nang gi-check out. Kaya og mag-check out ko, ako ginang isulti ka mama. Kaya di man ko magpatag check out. So mani siya guys. Kalit lagan ni guys ang kini siya. So ano siya guys kanang product name Kawasaki Ninja H2R alloy motorcycle model. Kaya maklaro guys. Ano siya guys. Kung order niya. Karon, ato na lang yan box. Let's go. Box. Ito na yung butang gunting. Skillet. Tididididing. Tididididing. Another box. Yeah. Wala po yung another box guys. Tididing. Oops. Open. So, mana ni siya guys. Mana ni siya. Tadan! Cukup. Magini siya kung Dreambird guys. Ninja H2R guys. Nani tape ang naday. Tara guys, open na to. Mura ni siya kuan guys. Mura ni siya kanang tinuod guys. Kaya ang kanagaling mag-order ka. Guys, og motor na tinuod. Siya nga ni full. Kaya persip ang motor. Sa ito na ning. Putlan lang nga. Tape. Sige na lang mo gamit sa gunting guys. Kaya mga samad mo. Napagod siya stand guys. Kanina siya stand. So, muna ni siya guys. Kana. Diba H2R. Kawasaki Ninja H2R. So, matangtang ba ni siya? Matoy kayang ligid. Matoy kayang ligid. Nya, maliko po gid siya. Nya. Nasa suspension. Nasa suspension guys. Look at that guys. Ma-remove niya siya. Sa to swag unscrew guys. I'm just gonna get screw. So wait. So I'm back guys. So ato na siya i-unscrew. So kanina siya guys. Kita na ko sa box. Special edition siya guys. Nga nakita po na ako sa seller na ni guys. Kanang tuluray stock. So, martinood siya. Special edition siya. Ito na yan, screw. Screw. Ay. Kaya ba na ko guys. Ganun di siya matangtang. It's a flat screw. Muna, So, excited man kayo. Guys,
So, I'm back mga guys. So, tara na. Tayo screw. Ito na siya yung screw. Dididing! Screw na to siya guys. Ya. Awa guys, na siya suspension guys. Oh. Ya, stand niya guys. May pusipus. Yang manubila guys. Ting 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 ting. Ya, yung windshield. Windshield mengguro Japanese sa motor. Ano siya tawag na na? Gay ko ang papa guys. Special edition day siya guys. Tura. Nangas box. Nya. Di po ta kabasa na ni guys. Ang ako rin maklaro din kay. Kanang manscrew siya. Nya. Yamaha license product pero Kawasaki H2R siya. Nice. Parking. Nya. Kawasaki. Docked in. Pero Yamaha license product yun. Si Kawasaki H2R. Hala guys, oy. Ano ni guys? Wheel looking seats and spokes. Die cast metal with plastic parts. Maisito. So, muna na siya guys. So, magdua-dua ito guys. Wow. Guys. Wing. Try na to bliko. Wing. Pero di ko na siya duhan guys. Ako na siya i-display. Murag yung tinod guys. Yung metal yung tangki guys. Yung kuano kay plastic niya ka ni metal. Tuyo eh. Tuyo po siya guys. Basta din eh. Wala siya suspension din eh. So, kanina siya guys. Ang seller kay si Mr. Who. Who sell this? Mr. Who. Yeah. Muna siya akong first collection guys. Nga unexpected kayo. Na Kawasaki H2R. My dream bike. Guys. Na siya Brembo brakes. Di lang siya maklaro guys. So sa Brembo brakes siya nakasuot din guys. Ya kanina siya mga wings niya guys. Mga wings kani. Kay na siya aerodynamic purposes guys. Na kay katong ako nakitaan guys ba kanang speed test sila ang motor si isa niya giduot sa Heinz padong ubos mo nilang gi-explain ang si gamit nani. So nya kanida siya guys sa una guys kay dinhi siya street legal na siya pang race track ni siya guys. Yan na siya silk tires guys kanang pang race track di siya street tires. Nya karon gihimo na nilang street legal ang H2 rato street legal nya kani siya o siya side mirror o siya headlight nya wapo siya tail light munang di siya street light di siya street legal nya kusog ra pod siya para sa street guys para sa dan pero karon nila nang gihimo siyang street legal.